Anime ko. Si dakoy gitawagan ba sa ning ABS-CBN ba? Kaila ka ni kuan ni Ryan Agoncillo katong bana ni Judian Santos ba? Katong may nag da sa kining tawag ato Darna nga salida sa una. Kaila ka no? Darna. Sige ato pa istoryaho ni Mimi ko. Kinasi istorya nimo lagi ninawag na ko sige ko boss gabi to nako. Akong gikuanan akong ko unya ra ta magistorya boss ha kay ning natuog lagi ko nya na sa ina si Kulapo boss magistorya ko. Ya karo istoryahan na nimo. Sige ato patawagon. Boss, tawagin mi boss, tawagin mi. Tawagin mi boss. Hey, boss, may Kulapo boss. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year kuno. Kailangan ako? Ako na si Kuan, si Ryan Agoncillo ba? Ryan Agoncillo siya. Bana ni Judian Santos bitaw. Bana ni Judian Santos. Ryan Agoncillo. Kinsa din eh. Kinsa ni? Si Kulapo. Ano mo ba pangan? Agapito Nakwa. Si Kulapo. Happy New Year. Ako nanawag ko nimo kay kana akong asawa si Judian Santos man ano. Judian Santos iyang asawa. Artista ba? Onya, mao ni nagda sa Darna sa una migo. May nagdaas Darna? Darna ba? Darna nga salida. Opera tati kami ko, opera tati trabaho. Pira kag trabaho? Sayon ra man ni migo. Sayon ra. Sayon ra. Trabaho. Ikarepole ni ko ani ako asawa si Judian Santos, ikay pole ba kay Darna ba? Ikay puli ko no Judian Sarto. Ikay Darna. Sayon ra man migo sayon. Sayon ra man dai. Kay Darna no. Puwa ba nga kining Puwa. costume itaw bating shoot Bating shoot. O marto imo sulobon. Sulobon puwa. Tangan to siya ikog. Butang ikog. Okay ra kayo. Okay ra man dai. Ikog gamay. Butang ikog gamay dili kita asod. Ang imong tunlon migo gamay ra nga bato migo. Gamay ra nga baton. Katong takob sa kuan ba. Mutuon man ta kay Darna man. Dagat bitaw migo. Takob sa dagat kuno. Gamay ra man to tunlon to nimo. Gamay. Takob sa sisi. Takob sa sisi. Takop sa sisi migo ba? Katong sisi. Katong hait kayo, katong hait. Dali ra man maora dai na mutuon nag bato na. Singgit ka. Dali ra kay lagi na. Pati dako ang sweldo ni. Dakog sweldo. Sa channel 3 man eh. Sa Channel 3 din amigo. Basta kung madawat na di mo trabaho amigo, wag ay problema kay kami mga taga Channel 3 si Ryan Agoncillo niya kung asawa suportaman. Suporta man dai sila. Sakyanan kaon. Sakyanan kaon. Dako ni migo. Yes Manoy Cristi po sa nang kuan tawag kay kuha ka na mo kay sikat na Facebook. Salamat boss, salamat. Himuon ka Darna. Mong bato katong kuan. mong Takop sa sisi bitos dagat migo. Tagimtim ba Gimtin. mo tunlon ka tura gamay ra mayra. Kamay ra amigo. Sige ino la si Steve. Ra amigo. Sige ino la si Steve. Kaya kayo hinod sa. Kay artista Darna. Bating shot. Butang ag ikog. Singgit ka na. Usinggit og Darna. Sige migo sige bye. Bye-bye. Sisi bating shoot. Unsa nga puro na to ana. Sabi ko. Okay. Buta. Sa naman tao na mga anak na kung ano naman tao nag-wedding shoot na Darna man na. Pwes Darna. Dar na nga lalak babae man Uy, ano mo man? kabut-buot siya mo kung samok ka na Bigo, perlon kag bato. Mga bato. una Takob sa sisiruan katong buto na bintang siya na ko di mag inig tumana. ala Darna kit ka. Nakasulob na ting shit na ano nga tao ka kan sa ikog bating shot yan na ikog baga. Sige. ni Darna nga na
Nga, oy.